overseas Filipino workers kon ROFW o locally stranded individuals kon LSI tungod sa lihok sa gobernador alang kanila. Si Precilla May Jusay Zate, taga Mat-i Naawan, Misamis Oriental, usa ka LSI na stranded sa San Fernando, Pampanga, sulod sa pila ka bulan labihan ang kalipay sa tiunay nga suporta ni Governor Bambi Emano kanila. Hilabina walay pagbalibad sa pagdawat sa mga LSI ug ROFW ug gitabangan pagayod nga makabangon ug maka-survive ning panahon sa krisis. Nanglangyaw ko diri sa San Fernando, Pampanga, diri ko na stranded. Tungod kay trabaho ko diri SM cashier. Tapos paigo pagkahuman sa kong kontrata. Niabot ang COVID by March. Mao to nga sugod adto wa na koy trabaho. Tapos grabe kapitos kay walay trabaho. Napadpad ko sa page ni Gobernador Bambi Emano. Oto nga, nag-try ko kasi nakabasa ko sa iyang kuan yung programa lagi about LSI na pwede mga yung magpatapos. Wala na matud pa magdahom si Zate nga matawagan sa Provincial Social Welfare and Development Office kung PSWDO aron sa pagdawat sa iyang financial assistance tungod sa kadaghan nagpakitabang sa Kapitolyo apan natagamtam gihapon kini sa ayuda. Nanginaot na lamang kini nga magpadayon si Governor Bambi Emano sa iyang maayong binuhatan hilabina ang pagtabang sa kabus nga anaa sa kalisod. Ako si Lambo Ethel Ipanag, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.